Basta-basta ni mga taga-Binaton ba kay sulit kayo ni sa atong programa din sa Charm. Buntag ninyong tanan dia. Good morning, Sir Mike. Happy New Year. Gikan diri sa Camp Talisay, Quiagot. Evacuation Center. Kumusta man ang sitwasyon diha sa Camp Talisay sa Quiagot? Na ay mga pipila ka mga mangutana nga ri kanako kalabot lagi daw sa kining relief operation gihimo sa Kapitolyo kay naa lagi daw mga nadawat nya mga hinabang gikan sa mga donors, dako na daw kaayo ang nadawat. So gusto sila masayod kung unsay pwede nilang ma-avail anang mga kwartahan. Well, tinuod bitaw nga naatay mga nadawat, alangan di mo makabalo nga ato magipahibalo. Diba? Ano magkaingon man mo nga nay mga nadawat ang Kapitolyo tungod kay atong gibalita. Ha? Gibalita na to sa radyo, gibalita pa gyud nato social media. Makabalo gyud mo. Mao nay ginaingon nga transparent gyud no ang relief operation sa atuang provincial government sa Davao del Sur. Kay gusto manggod ni Governor Dodo Cagas nga pag naay muhatag nga mga donation gikan sa mga donors, ipamedya dayon. Dapat makahibalo ang katawhan. Og kada manghatag og dunay operation tabang mao na nga dunay relief operation special live coverage para makahibalo mo nga padayon walay putol walay hunong ang pag-distribute sa atong mga kaigsuonang bakwit even ang mga home base. So mangutana ko sa inyo diha kay naminaw man day mo diha sa may Talisay Camp Talisay sa Quiagot evacuation center din na. Wala ba mo nahatagan dihag mga relief goods? Gikan sa atong Kapitolyo, kani mangutana ko. Pakitubag ko kisa man ning nagmensahe ani. Asa man nga evacuation centers sa Davao del Sur ang wala mahatdan og mga relief goods gikan sa atong Kapitolyo? Walay makatubag. Kay tanan natagaan. Pero pag mangutana mo, dili man relief goods ang among kuan sir, among gipasabot kay ang relief goods na aman nakadawat man mig mga food packs, tubig, trapal, nakadawat man mi gulay, nakadawat man migikan sa Kapitolyo. Ang among ginamin is kaning giingon nimo nga kining relocation site o kaning tabang para sa among pabahay. Well, kung kana inyo pangutana, wala pa na, okay? Wala pa na siya. Wala pa isibisan kinsa ang gitagaag luna o gitagaan og tabang para sa pagtukod ninyo og balay. Gawa sa katong kanang naanda na nga programa sa Kapitolyo nga relocation site, pero kining gamiton ang kwarta gikan sa calamity fund niya nabilin o gikan sa mga donors lakip na ang 10 million ni President Duterte para din wala pa na nagsugod. Okay? Para magkasinabtanay. Giplastar pa ni. Dili man taon ni ani kadali. Kung ginaingon ako, wa pa ni mahuman ni atong kalbaryo. Wala pa. So, relax. Kung dili man gani mahatagan tanan, basta ang ako may kagarantiya, sa akong naibalaan, pero ako nagtuo mangyugo, nga tinarong mangyuning panggobyernuhan Nagtuog yun ko. Ang akong gikagarantiya, maghurot ang kwarta nya mga donation, tanan, mahurot, mapunta na sa mga tao nga nanginahanglan. Kung wa ka na apil, hurot ng kwarta ana.
Halimbawa, wa man ko na apil. Hurot naman kwarta, usahom na to na. Basta kay ang kwarta nahurot, natabang. Wala ka na apil. Usa libot pasabot ani. Dili kaya nga tanan mahatagan. Bisa ganig ang national government di gani mahimo. Kung wala ka natagaan, bot pasabot, naay mas labaw pang nanginahanglan nimo. Walay duol sa dughan, walay ko na duol sa dughan. Asa man mo gikan anang duol sa dughan? No. Mao na siya, may buntag day kang Sir Engineer Philip Piluayon. Og ato po isgutang saon ninyo para mag-avail mo. Sige ha. Kay at least naay 10,000 pesos. Ha? Mo na'y partial nga akong nasayran. 10,000 pesos nga itabang sa inyo o sa ato kung makita nga naagyoy mga damage ang inyong balay, at least naay 10,000. Wala pa na ha, pero maunay giplansa karon.